labing daghan sa mga tao ang dili maminaw sa pasidaan. Kung atong tanawon karon mga kaigsunan ng atong kalibutan, ug itandi nimo ang attendance sa mga tao sa mga kalingawan, attendance sa mga tao sa mga hudyaka, sa mga amusement, sa mga entertainment, they are overwhelming. I-record pa gani usahay ang attendance sa grabe kadaghan nga mga tao. Apan tan-awa ang katiguman sa relihiyoso nga mga pagpasidaan. Naamay mapuno nga mga simbahan panahon sa ting simba, apan labing daghan sa mga tao magdali pag-uli gikan sa simbahan kay aron makabalik sa normal nila nga mga kalihukan. Nagkinahanglan ang atong kalibutan ug pasidaan. Di siya mutugot nga may maabot nga katalagman. Di siya mutugot nga may maabot nga mahitabo nga wa niya andamadaan ang huna-huna sa mga katawhan nga nagtamod kaniya, nag-ila kaniya nga Ginoo sa mga Ginoo, Dios sa mga Dios, labaw sa tanan. God always reveals things before they happen. And during Christ's coming, there will be two kinds of people who will be harvested. The righteous and the wicked. Walay ikatulong nga pundok sa mga tao. Duha ra gyud. Kay duha ra may destinasyon mga kaigsuonan. Bulahan siya nga nagbasa unas tanan, ug bulahan sab siya nga naminaw. Kamo karon nga nagpatalinghog sa mensahe sa Dios, panalangin nga makadalag kalipay nga nimo kabulahanan. Nga naman nga angayan manato bantayan tipigan tumanon ang nahasulat. Kay ang panahon haduol na. Tonight, ang atong topic, God gives His last warning message. Kaingon mo nga, ubay-ubay naman na yung mga topic diskutan ni Pastor Gulfan, mga warning manitanan, mga signs manitanan. Mga igsoon, dili ba makaayo alang ka na to, nga kanunay ilabas sa atong panghuna-huna ang mga pagpahinumdum. Nga naay nagpaabot sa unahan na to, paglaom, kasiguruhan, kaluwasan. May pundo mga batanon, nga may biyahe sila didto sa Arctic. Nagbiyahe sila ni anang dapit hilabihan katugnaw. Naa sila sa kadagatan, apan ang usa ka dapit sa dagat nga naputos na sa ice. Wala sila nakalugwa gikan ini. Sila nabalaka kung dili sila makalugwa gikan sa mao nga baga kaayo nga ice. Paingon sila sa katalagman o sa kamatayon. Busa ilang gamit ang makanunayon nga pagkuntak, pagtawag og tabang di ay pundok sa mga tao diring nanginhanglag tabang, nahut na lamang silag bateri. Nahurot na ang katapusin na lang biscuits ug linata sa ilang gibalon mga kaigsunan, apan wa pagyoy ilhanan nga naay tubag sa ilang hangyo. Hangtod when they were already preparing their minds to die. Nakakita sila mga kaigsuunan og sign dito sa unahan. Nag-abog naay kalihukan, nag-abog ang snow. Wow! Ingon sila, that's our hope. A sign that deliverance was on the way. Mga kaigsuunan, thousands of people are waiting on the shores of eternity, looking out confused, uncertain world, enviously, anxiously awaiting a message of deliverance. They are looking for a way out of this terrible situation into which we all are in right now. Ako, pamalandong mga igsoon ang katalagman. I was thinking, kapinamantag bulan, at least, almost a month, kapig bulan na gyud sukad sa pag-abot sa COVID sa December 2019. I was thinking, paingon na sa pagkunhod ang casualties o ingnon ta ang nakontaminated kay
Grabe naman ang gihimo sa atong mga kagamhanan. Grabe naman ang gihimo sa mga pangulo o pangagamhanan sa tanang kanasuran nga naapiktahan. Apan mga kaigsunan, wa pa man mo kunhod. Nag-anam pa man hinuog kataas ang latest nga balita karong adlaw, mao nga naabot na og 1,783,720 people ang na-affected sa coronavirus in the world today. Naabot na og 108,900 ang nangamatay. Tingali mo, ingon mo, what about diri sa atong nasod sa Pilipinas? I think I do not need to tell you. Nagtuo, labing daghan ninyo nagsunod sa mga balita kay wala pat pud matangtang ang pag-update kanato sa atong mga television. But the record this day, giingon sa newspaper karong gabi ilang, nga niining adlaw na-record ang pinakataas kaayo nga statistics, pinakataas nga numero dinhi sa ato nasod sa Pilipinas. Kay karon ang na-record karon dunay 50 ka nangamatay karong adlaw lang. 50 deaths. Dunay pinakataas po taron ang record sa recoveries. 40 ang recoveries. Apan pinakataas lang sa atong kapinagbulan nga pakigbisog batok sa COVID, pinakataas po doon ang record, 220 cases. So ang total karon sa Pilipinas, mga kaigsuonan, naabot na og 4,648. Ang nangamatay, tulo na lay kuwang, mag 300. Apan ang nakarecover sab, nag-anam sab og kadaghan, tulo na lay say kuwang mag-200 kaniadto murag makaingon man ko minus man sa katunga ang naka-recover itandi sa nangamatay arang-arang karon kay murag sobra nas katunga ang naka-recover itandi sa nangamatay. Apan kaigsuunan, asa man gini padulong ang upangutan na pastor makabalik pata kag panimba ini? Wala murag wala pa may kahayag sa unahan. I want to tell you, nobody really knows. Only the one who sees the beginning to the end really knows. That's the truth of the matter. But today we are going to come to the Word of God again. Pagkanindot yun ni ining naatay kadangpan, naatay kaduulan, naatay mabasahan ng mga pahinumdum. May nalipayan sad ko karon kay may nabasa ko nga in Facebook. It come from a fellow minister. It's a message that is being sent to believers who are members of the Seventh-day Adventist Church. Nahibalo mo nga kining atong Hope Channel is it's owned and operated by the Seventh-day Adventist Church. And we believe our media ministry, our radio, our television program is one of the ways of fulfilling what is known in Scripture as the preaching of the last warning message to the world, the three angels' message recorded in Revelation 14. Kay sa Revelation 14 kana nga message nga gidalas tulo ka manulunda nga simbolo sa mga mensahero sa Dios nga mopasidaan sa katawhan sa katalagman ining kalibutan ato man ang gisimboluhan og sumala sa Biblia with a loud voice iwali ang pulong. Ang Seventh-day Adventist Church, mga kaigsunan, for a while now have been engaged in massive preaching of the gospel through any means. Social media, radio, television, public evangelistic meetings, seminars, gospel presentations in the classroom, in big gathering halls, in conference rooms, in the hotels, in gymnasiums, in the cities, all over the world. Because we believe that this final warning will be the way for people to be prepared to meet the final crisis. Munang nalipay ko sa entry, ako ning basahon sa inyo, kaganina, ang ako nadawat, from a fellow minister. Matod pa niya, there has never been a time when the world needed Adventists more than it does now. Please put our message on the screen. May I ask our technical people to put the message on the screen? There has never been a time when the world needed Adventists more than it does now.
our knowledge of end-time prophecy, our present and future hope in Jesus, and our keen understanding of health makes us the most relevant denomination in the world today. Ako mos hagit sa kaigsuunan, please say amen with me. Let me read that again. There has never been a time when the world needed Adventists more than it does now. Our knowledge of end-time prophecy, our present and future hope in Jesus, our keen understanding of health principles make us the most relevant denomination in the world today. Can I get an amen from fellow believers with that? Amen, O Lord. Mga kaigsunan, ang Biblia nagsulti nga dili gyud mutugot ang Dios nga naay mahitabo hangtod na pasidaan kini niyas katawhan pinaagis iyang mga propeta. Maunay mabasa nato sa Amos kapitulo 3 versikulo 7. Surely the Lord God does nothing unless He reveals His secret to His servants the prophets. Di siya mutugot nga may maabot nga katalagman. Di siya mutugot nga may maabot nga mahitabo nga wa niya andamadaan ang huna-huna sa mga katawhan nga nagtamod kaniya, nag-ila kaniya nga Ginoo sa mga Ginoo, Dios sa mga Dios, labaw sa tanan. God always reveals things before they happen. So, iya ginang kinaiya sa Dios. He always sends a message ahead of time. Ang mga message of preparation, ang Biblia mga kaigsunan, ubay-ubay ana nga mga kaagi. Pananglitan, may katalagman nga muabot didtos ginghari Ehipto. There is going to be a famine that is so severe sa kasaysayan sa mga Ehiptoanon na ay umalabot nga 7 ka tuig nga kagutom. Karon akong gi-imagine, upat pa man kabulan karon ang wala giulan. Ambot sab kining atong lugar diri di Oro, kining among lugar diri sa Cagayan de Oro mga igsoon. Sa tanan pong dapit nga akong nakita, kay nagsuroy-suroy ko sa ubang bahin sa Mindanao, nakaadto ko sa ubang bahin mga nasod niining milabay nga pipila ka bulan. May mga ulan man, may mga ulan sa ubang nasod, may ulan sad sa ubang porsyon sa Mindanao. Apan kining Cagayan de Oro pagkanihit naman gyud sa ulan. Ang among mga tanom, dili na makayag bubo. Nangamatay gyud ang ubay-ubay na ini. Kawa na may tubig. Kapin sa upat ka bulan nga huwa, liki na ang mga yuta. Nag-abog na ang mga gitumba nato nga unta kaniadto dili man naabog. Grabe na mga kaigsunan. Apan ang niabot sa Ehipto, 7 years of famine. But God sent Joseph a warning ahead. Si Joseph mao ang gitagaan sa Dios nga ug usa ka kahigayunan nga siya'y magpasidaan sa Paraon, siya'y magpasidaan sa hari sa Ehipto. But long before, Joseph interpreted the dream of the Pharaoh regarding the 7 cows with the 10 cows. The 7 ears of corn with the 7 lean one. Kanang pito-pito nga gihubad ni Joseph sa hari. Nga nag-ingon siya pagsulti, gipasidan-an lang ang Paraon sa Dios nga makagagahom sa tanan, nga dunay mo abot nga hulaw nga 7 ka tuig. Busa ikaw, Senyor Hari, mag-appoint kag tao nga modumala aron nga may mahimong pagpanganda ang imong gingharian. Of course, you know the rest of the story. Gi-appoint si Joseph nga mahimong gobernador sa Ehipto. Siya ubang sa problema, sumahla sa iyang gihubad sa damgo sa hari. Ang atong punto mga kaigsunan, when a calamity ever comes, there is always a warning prior to it. Sa panahon bitaw sa lunop, wa man mutugot ang Dios nga maabot ang lunop hangtod na pasidaan usa. Miingon ang Dios kang Noe, Noe, God said to Noah, the end of all flesh has come before me, for the earth is filled with violence through them.
And behold, I will destroy them with the earth. Make yourself an ark of gopher wood, make rooms in the ark, and cover it inside and outside with pitch. Muna nga, gipasidanan siya sa Dios. Samtang nagatukod ka sa arka, sunod sa 120 anyos mga kaigsunan, samtang nagtukod siya sa arka, ang iyang wali, iyang gilab-a sa huna-huna sa katauhan kanunay. Iyang mga panday, kay imagine, ang gigantic, dako kaayo nga arka, dili man na madalag usara ka pamilya sinuwira og ang iyang tulo ka anak nga lalaki. Dili. It should have engaged a workforce of several hundreds of people, which means may mga tao nga nakaapil sa pagpanday sa arka, nga sige nagpaminaw sa wali ug pasidaan inuway kalabot sa umalabot nga lunop, apan di ay samtang sila naminaw tingali sa bag-o pa nakaingon sila nga tininuod gining ato, moabutay ging lunop, magpanday kita niini kay aron makaapil tag sakay. But in the long run mga kaigsunan, you know the rest of the story. Labing daghan sa mga tao, gialingug-nguga na lang sa iyang wali, wala na mutuo, kay ilamang nakita ang hulaw, nga wa manggiulan-ulan ang kalibutan, sumara sa record sa Biblia ni anang panahona. Muna nga, labing daghan, and take note of this, labing daghan sa mga tao ang dili maminaw sa pasidaan. That has always been the case. The Bible portrays that only minority will always be interested to listen to God's warnings. Sukad kaniya ito hangtod karon, wa pag ginamausab. Kung atong tanawon karon mga kaigsunan ng atong kalibutan, nag-una o itandi nimo ang attendance sa mga tao, sa mga kalingawan. Attendance sa mga tao, sa mga hudyaka, sa mga amusement, sa mga entertainment. They are overwhelming. I-record pa gani usahay ang attendance sa grabe kadaghan nga mga tao. Apan tan-awa ang katiguman sa relihiyoso nga mga pagpasidaan. Naamay mapuno nga mga simbahan panahon sa ting simba, apan labing daghan sa mga tao magdali pag-uli gikan sa simbahan kay aron makabalik sa normal nila nga mga kalihukan. Nagkinahanglan ang atong kalibutan og pasidaan. Dili kay ato lang ibutang nga off and on ang atong relihiyoso nga kasinatian. Ngo, gusto na ta nga musimba na pud. I-off na pud nato ang system. Simba na pud ni Upan, magdali ta. Aron i-off na yun nato, mubalik na pud ta sa naandan nga mga kalihukan, sama nga gipadapli na pud natong Ginoo. Balikon karanamo sunod simana Ginoo. Sa ting simba na pod. Kining nahibilin nga mga period sa simana, amo sa ning gabiton sa among kaugalingon paglingaw-lingaw. Balikon lang kanamo Ginoo ha sa sunod ting simba. Natanawa hinuon karon gipatilak tas Ginoo ining dili na hinuon ta kaadtog simbahan, gipangmingaw na ta. All of these are reminders. Ang ubang mga tao nag-ingon nga preachers are just, making big issues out of these things. No. We are not making issues. We are telling the truth because the pattern is already here set in the Bible. Munang ingon sa Biblia, angay gyud natong unahon ang pagpangita sa Dios ug ang iyang gingharian kay kung ipaulahi ta na, alkansi kita pirmi. Apan kung mauna nato ang Ginoo, anything happens, our minds are prepared. Our minds are prepared. Why? We know what is expected is revealed in Scriptures. Apanaka na akong giingon sa inyo mga igsoon nga, sukad ka hangtod karon. Kung itandi nimo ang mga tao sa ilang response, paingon sa mga butang langitnon, sa mga butang gikan sa balaang kasulatan, sa mga pasidaan gikan sa Biblia, minority gyud all the time ang katawhan nga tagaan nila gibugaton ang mga pasidaan sa Diyos. Majority tuagyod sa kalingawan. Gisulti man sa Biblia. Tanawaran ninyo ng Matthew 7 verse 13 and 14. Enter by the narrow gate, for wide is the gate and broad is the way that leads to destruction, and there are many who go in by it. Sumunod kamo sa dalan nga masigpit,
Kay lapad ang dalan, angkad ang putahan, apan kini padulong sa kalaglagan, ug daghan ang magaagi sa sulod niini. Apan sigpit ang dalan, ug kitid ang putahan, ug lisod ang agianan, nga padulong sa kinabuhing walay katapusan, ug dyutay ra ang nakatultol niini. Did you sense the word nga gigamit alang sa nanagsubay sa sigpit nga dalan? Dyutay ra ang nakatultol. You know the word tultol. Tultol sa, in English, who seek them. Few there will, who find them, who find it, who seek for it. Tultol gani, imo ginang pangitaon. That's exactly what the ways of the Bible is. You have to know it, you have to read it, you have to seek it. It cannot come to you by chance. Of course, grabe na ang availability, kaya naman ang mga preachers. But a lot of people would still prefer. Diritas kalingawan, lumalabay mong gudang atong panahon sa kalibutan, may nang malingaw ta, may nang mo-enjoy ta. So, itandi kibali ang kalingawan ug ang relihiyosong katiguman, gamay gyud ang naa sa relihiyosong katiguman. Mas daghan ang tua sa mga kahilayan sa kalibutan. Another characteristic kaigsuonan mahitungod sa mga mensahe sa Dios. Ilabi na kining mensahe pasidaan, ginganlan ni siya present truth. Ang meaning anang present truth, mga pasidaan nga appropriate yun sa panahon. Appropriate gani sa panahon, dili kay out of touch with reality. That's why we call this the COVID Gospel Series. We are not making an issue out of it. No. We simply emphasize what should be the right emphasis during this time of crisis. Nahadlok ta sa COVID, atong gipasidaan. Ang alkontra sa COVID, Christ, our victory in distress. Jesus is still the answer. COVID, Christ, our victory in distress. Ang vaccine, kagaw nga gisulod sa imong lawas, aron nga kung muabot ginang kagaw nga makamatay, dunanay mo alkontra og musagang niini, aron dili ka muabot sa katalagman. Mauna, Christ, our victory in distress is a spiritual vaccine. It's a spirit, and that is present truth. Present truth. Tamog illustration. Si Adan, pagmugna sa Dios kaniya, nagpasidaan sa mga tao, dunay moabot nga lunop. Mga igsuon ng mga tao sa panahon ni Adan, makatawa niya ngano man, layo pa man kaayo, it's not present truth, layo pa kaayo. Ibutang sab nato. Kung si Moises magwalis mga tao, dunay maabot nga lunop, makatawa na po siya, ngano man. It's not the truth of his time. Dugay na kaya nilabay ang lunop sa pag-abot sa time ni Moses. So when we talk about present truth, we are talking about the relevance of the message. The truth from the Bible that is appropriate for our time. And that's exactly what God's warning message is. Muna nga, sa pinulungan pa ni Apostol San Pedro sa ikaduhang Pedro 1, versikulo 12, sa ingon ni inay nga hinungdan, for this reason, I will not be negligent to remind you always of these things, though you know and are established in the present truth. Sa ingon ni ini nga hinungdan, ako dili magpasagad sa pagpasidaan kaninyo sa tanang panahon, kalabot ni ini mga butanga, bisan kun kamo nasayod na ini, aron kamo maestablisar diha sa presente nga kamatuoran. Present truth. And all of us have to be established into that present truth. Now, the question is there a message for us today? Is there a present truth for us today? If this is a message of warning, what is that present truth? Tingali mga igsuon, makaingon mo, basig parihara na sa una. And exactly, Matthew 24 verse 37, ingon ang Bible, but as the days of Noah were, so also will the coming of the Son of Man be. Naon say buti pasabot ni ani nga teksto.
ang atong kapanahunan karon, ang panghitabo karon, ang kinaiyas mga tao karon, ang pagginawi sa katawhan karon, parihag yun sa kapanahunan ni Noah. As the days of Noah were, so also will the coming of the Son of Man be. Now, gipadalhan ba niyang mensahe ang mga tao sa panahon ni Noah? Yes. Si Noe ang magwawali 120 years before the flood came. Today, we have another warning message, the present truth. And I want to tell you, beginning tomorrow evening, we will expound messages from the last book of the Bible, the book of Revelation. Ang book of Revelation, good mga igsoon, interesante kaini nga basahon. Sa tanang basahon sa kasulatan, muna'y pinakaulahi. Last book, and it was written on the 1st century AD. Last book, but it is also dedicated to warn the people in the last days. And that's you and katawhan nga nagpuyo ni ining katapusang mga kaadlawan. Muna nga, kung mubasa ta sa Revelation, muratag nagbasa sa novel, dapit na sa katapusan ng mga chapter. Busa, naa na diha ang mga konklusyon ug unsagoy tumoy-tumoy ni ining dakong away, the conflict of the ages, the fight between God and the devil, the great controversy, the conflict between right and wrong. Eventually, it's going to end. And the conclusion of it is written in the book of Daniel. Rather, in the book of John, Revelation. So mga kaigsunan, we are going to open that beginning tomorrow evening. But today, we will give you the last warning message revealed in the Scriptures. Ang Revelation, good mga igsoon, ang una-una sa mga tao ka ng pinariyag, lisuraan ang libro ha, Pastor. Oy, kung mabasa ta, ang ato makitaan good kan mga istorya mas mga nanap, pitoy ulo, kabuk sungay, napulo kapurong-purong, na ay, matod pa nila, mga sugilanon raman na sa comics or sa classics, na ay sirpinti nga pitoy ulo, na ay dragon nga puwa, etc. But I want to tell you, the book of Revelation is one of the most interesting books in the world. In the Scriptures, because it is full of symbols, but the truth, if you will find this prophetic symbolism unlocked, kay maumang ginay kahulugan po sa pulong Revelation. Ang pulong Revelation, opposite na siya sa pagtago, pagpadayag maning Revelation. Ang kahulugan ni Ana, dinhis pinadayag, iyag-iyag ka na to ang mensahe sa pasidaan nga makapangandam ta, alang sa mga dagkong katalagman. Tanawaran ninyo na yung pinulungan. 1 verse 1 sa Revelation. Chapter 1 verse 1. The revelation of Jesus Christ which God gave to show His servants things which must shortly take place. Nakuha ninyo? Gipasidaan ka nato sa Dios ang mga butang nga sa dili madugay muabot. Meaning the people of the last days will understand. And He sent and signified it by His angel to His servant John. Signified means gihatag niya kini pinaagig mga simbolo paingon sa iyang alagad nga si Juan. Og si Juan nagpadala ni ini ngadto sa katawhan, og ang katawhan nagalukop ni ini sa kalibutan. Igsoon, ang atong pagtuon sa Revelation nagpasabot nga makita nato ang gipadayag. Munay pulong pinadayag, Revelation. To reveal is the opposite of to conceal. The truth in Revelation are revealed. They reveal the plans of God. They unmask the plans of Satan. Through the pages of Revelation, God focuses the searchlight of prophecy on the road ahead. The most vital truths are given to the human race are contained in the book of Revelation. Therefore, in our next few evenings, we will be discussing truths from the book of Revelation. The revelation of Jesus Christ. Ang nakanindot ining Revelation, mga igsoon, kay naaman din itong atong sumpay sa atong muto. God said it, and I believe it, and that settles it.
Kay sa Revelation 1 verse 3, gisulti ang threefold nga blessing para sa mga tao nga nagtagad ni ining basahuna. Blessed is he who reads, bulahan siya nga nagbasa, unas tanan, ug bulahan sab siya nga naminaw. Kamo karon nga nagpatalinghog sa mensahe sa Dios, bulahanan na nga gitagana ang Dios alang ninyo. Unsay kabulahanan? Panalangin nga makadalag kalipay nga nimo. Kabulahanan. Panalangin nga makadalag kalipay nga nha kanimo. Blessed is he who read. Mubasa ka, panalangin ang kas Ginoo. Maminaw ka, panalangin ang kas Ginoo. Apan, gihatagan kag higayon nga makabasa ug makapaminaw aron imong bantayan. Keep those things which are written in it. Nga naman nga angayan manato, bantayan, tipigan, tumanon ang nahasulat. For the time is near. Kay ang panahon haduol na. Ako nang na-explicar sa inyo smilabay ng mga gabi, may gahom ang pulong sa Diyos. One of the major reasons why this book stands above all other sacred books in the world is the fact that there is no other religious book, no other religious literature that has transformed millions of lives of people. Only the Bible can give that kind of testimony. Now, let us open our Bibles to Revelation chapter 14. Ang Revelation doon ay 22 ka kapitulo. Tingali mo, ingon mo, ug magtuon tag Revelation, pastor, magsugod tas 1, 2, 3, no. Dili necessary. Ang pagtuon sa Revelation, labing maayog atong tunaan ang core, ang sentro, ang pinakalaom, pinakadugukan nga mensahe. O ang pinakadugukan nga mensahe is pinadayag, naas pinadayag 14. Kaya ang tanan nga nasuwat sa pinadayag, gikan sa 1 paingon sa 22. Munay, 22 ka kapitulo. Naa ka na manukad, gikan sa pinakadakong mensahe, ang pinadayag 14. Revelation 14. Basahon na to, diritso ang verse 14. Then I look, si Juan kini, ang nakadawat sa pananaon, ang manalagna, nga tiguang na batanon pa ni siya sa panahon nga buhi pa si Kristo, panahon sa Semana Santa na hinumdumo, kining Juana, mauni ang gitugyanan ni Jesus samtang siya nagbitay dito sa gilansangan kaniya nga cross, ug miduol kaniya ang iyang inahan. Si Juan katapad si Maria nga inahan ni Jesus. Gitugyan ni Jesus ang iyang inahan kang Maria. Tanawa ang imong inahan. You remember that dialogue? Kay nahitabo na ni atuman kibali sa atong selebrasyon ining simanaha, ni atong Biyernes sa hapon. Kanang Juan nga usa sa labing batanon nga tinunan ni Jesus, contemporary ni Jesus Christ, mao na lang po nahibilin sa tanang tinunan 60 plus years after Christ's ascension to heaven. This is towards the end of the 1st century AD. Buhi pa si Juan, siya nalay nabilin sa mga tinunan. Niining panahon na gitagaan siya sa Dios og pananaon samtang siya piniriso ni Emperor Domitian didto sa Islas Patmos, ang isla nga prisuhan sa mga Romanhon. Tigulang na gida labor force sa Islas Patmos, apan didto sa Dios gihatag kaniya ang mga pananaon, gisuwat niya niining basahon sa pinadayag. Ug diha sa tunga-tunga sa maong basahon, nabati niya ang pinulungan ug gamit niya kining sama gyud sa iyang kasinatian. Ug akong nakita, pananawon man ang gihatag kaniya, the vision. Then I look, and behold a white cloud. Ako nakita ang maputi nga panganod. And on the cloud sat one like the Son of Man. Mahinumdumig diin nato na matun-i nga there is one sitting in the cloud ascending to heaven. Unya ang mga manulunda miduol sa mga tinunan nga miingon pagsulti, kining Hesus nga mibiya kaninyo dala sa panganod, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab.
nagsakay gihapon og panganod. Katunghuan nga nakakita sa pagkayab ni Hesus, karon gipakitaan sa pananawon. Naana ang mibalig nga Hesus, nagsakay gihapon sa panganod, katumanan sa gisultis manulunda, samtang sila nakakita ni ining talan-awon didto sa pagkayab ni Hesus 31 AD. Ni ining panahon na tingali matawag ta 94 AD na ni. 60 plus years, 63 years after sa pagkakita niya sa nikayab nga Hesus, nakita na po niya sa pananawon nga nagsakay gihapon panganod. Apan may talan-awon na additional na sa iyang nakita. I look and behold a white cloud, and on the cloud sat one like the Son of Man, having on his head a golden crown, and in his hand a sharp sickle. Ang pagbalik sa Ginoo, ang katumanan sa iyang saad sa Juan 14:1-3, ay mo kaguol, igo lang kumubiya ninyo. Muadto lang kus dapit sa akong amahan, mag-andam lang kog luna, alang ninyo dito. Kung mag-andam na kus luna dito para ninyo, balikon tamo, kuhaon tamo, kay aron asa kutua mo. Naana, natuma na, nakita na ni Juan siyang pananahon. Apan ang nakita niya karon, uy, having on his head a golden crown, may na dili tunukon dahil niyang kamatay sang kaniya sa cross, golden crown na, purong-purong bulawan, and in his hand a sharp sickle. Sa iyang kamot aduna siya, sa tiyang tuo nga kamot nagdala siya galab. Unsa may kahulugan niini? Ang pagbalik ni Hesus pagpang-ani. Asa man nato na masabti? Mateo Kapitulo 13, versikulo 37, paingon sa 39. Ako nang basahon sa inyo mga kaigsunan. Nahinumdo mo sa talan-awon ini, ang sitting ni ini nga text. Si Ginoong Hesus naghimog sambingay sa iyang mga tinun-an. Tud pa niya, muabot ang katapusan sa kalibutan. O sa iyang pinulungan, kining kalibutan na mao ang uma. Apan ang Dios nagsabwag og binhi. Akong basahon kaninyo sa verse 37. He answered and said to them, He who sows the good seed is the Son of Man. Siya nga nagbinhi, nagsabwag sa binhi sa pagkamatarong, binhi sa maayo ang anak sa tao. Ang kalibutan, versikulo 38, ang kalibutan mao ang kaumhan, ug ang mga maayong binhi mao ang mga anak sa gingharian. Apan ang mga sampinit, katong mga sagbot nga makalumos, makadaot, makakatul, are the sons of the wicked one. Verse 39, the enemy who sowed them, ang kaaway nga nagsabwag sa binhi sa kadaot, ang kaaway nga nagsabwag sa binhi sa pagkadautan ug sa tanan nga dagta sa kadaot. The enemy who sowed them is the devil. Ato na nang gitunan the other night. And the harvest is the end of the age, and the reapers are the angels. Now we see John looking at the descending Christ, symbolizing that in his hand he has a sharp sickle. Unya mga kaigsunan, versikulo 15 sa pinadayag 14, and another angel came out of the temple, crying with a loud voice to him who sat on the cloud, thrust in your sickle and reap, for the time has come for you to reap, for the harvest of the earth is ripe. And so he who sat on the cloud thrust in his sickle on the earth, and the earth was reaped. Brothers and sisters, as far as the Bible is concerned, the coming of Christ is harvest for the world. Unsa may iyang harbison? Nakita na ninyo Matthew 13. Sa una niyang pag-anhi, misabwag siya binhi sa pagkamatarong. Binhi sa pagbuhat og maayo nga kahimutan sa Dios. Apan sa pagtalikod niya, gisabwagan sab sayaw og binhi sa pagkadautan sa paagi nga nalumsan ang maayong binhi sa mga maot nga binhi. Munang dinhis atong kalibutan karon, duha ka klase ang mga tao. May miila sa Dios, nagkinabuhig minatarong. May mga taong wagi pag-ila sa Dios, igo lang manlupig sa isig katao og tanang klases kahakog. Ilang gihimo kana. Harbison sa Dios
By the way, ayaw kalimti, sa Biblia, ang harvest kausara. Naamang gwi ubang mga pagtulunan nga nag-ingon nga, mubalik ang Ginoo primero, ang iyang kwaon katurang unang nahinog, ang nabilin nga hilaw-hilaw, pabalikon na niya later. Iksuon, ako na ning gibalik, balik-balik og basang Biblia. Gitanaw ko ng mga komentaryo, wa pagyud ko kakita, bisag usa na lang kateksto nga sa Biblia nga nag-ingon nga, ang harvest which is the end of the world, naapay panghagdaw. Naibaw mo ko sa word nga hagdaw. Kanang word nga hagdaw, ang nanagsanggi na ipamilin nga buging gagmay, so na ay manunod nga dili naman mangharbisay, aron ilang kwaon ang buging manghagdaw, kanang ilang, ang naulahig kahinog, mo ilang kwaon. No. In the Bible, there is no such thing as panghagdaw, kalabot sa ting harvest, inigbalik. No, Christ comes only once, and that's final. That's it. There is no such thing as third coming. Christ only comes for the second time during the Advent. And that's harvest time. Revelation 14 verse 17, ug lain pang manulunda migawas sa templo nga nagdalasad og usa ka hait kayong galab, bersikulo 18, ug lain pang manulunda gikan sa altar, dunay kagahom ug duna siya kagahom samas kalayo, ug siya misinggit ngadto sa nagdala sa mahait nga galab nga nag-ingon, galab sab ang imong hait nga galab diha sa mga the clusters of vine of the earth, for the grapes are fully ripe. So the angel thrust his sickle into the earth and gathered the vine of the earth and threw it into the press of the wrath of God. Mga kaigsuunan, ang book of Revelation o ang book of Matthew 13 portrays the same message. The end of the world will be a harvest time. It's the coming of Christ. Og ang pag-harvest sa Ginoo, duha ka klase ang iyahang harbison. Ang matarong nga binhi, iyang dalhon sa gingharian sa langit. Ang dautan, iya pong harbison o gitandi sa pinadayag. Og mga ubas nga giyatakan aron ang ilang dugo magatulo sa Matthew 13, galabsad ang mga sampinit, the tares. Gigalabsab ang mga tares, gilahi sa mga wheat. Apan paggalab sa mga tares, ang wheat gigalab, gihipos, apan gibutang sa dapa. Apan ang mga tares, ang katong sampinit, or whatever the term is sa Bisaya, ang kaning sagbot nga nitubo sa dungan sa matarong, ang katong simbolo sa dautan, gigalabsab. Apan asa ibutang? Gisalibay sa hudno sa kalayo. The end of the world is portrayed as Christ coming. And during Christ coming, there will be two kinds of people who will be harvested. The righteous and the wicked. There is no such thing as other categories. Walay ikatulong nga pundok sa mga tao. Duhara gyud. Kay duhara may destinasyon, mga kaigsuunan. Langit raman ang gisaad sa Dios. Moadto ako og moandam og lunaa lang ninyo. Kung makaandam na kog lunaa lang ninyo, mobalik ko. Kuaon ta mo. Aron hain ko tuwa mo. Langit na. Apan kadto pong mga tao nga wala gyud sila maghatag og higayon sa Dios sa ilang kinabuhi, or bisag mihatag sila higayon sa Dios sa ilang kinabuhi, gitalikdan nila ang Dios. Nibalik sila sa kahilayan sa kalibutan, kay mas malingaw sila sa gihatag nga kahilayan sa kalibutan kaysa pagkinabuhig Diyos nun. Kanang matawhana, samas gipadayag sa pinadayag kapitulo 14 versikulo 17 paingon sa 18, giharbis pud kana o giyatak-yatakan nga ang ilang dugo sa ubas. The winepress was trampled outside the city, and blood came out of the winepress up to the horses' bridles. Grabe na yung hulagway, mga kaigsunan. There is reward for the righteous. There is punishment for the wicked. That's the warning. That will happen when Jesus comes.
Because the coming of the Lord is compared as the Lord's harvest. Munang gipakita sa Dios sa pananaon pinaagi kang San Juan. Nga ang pagbalik sa Ginoo nga na siya purong-purong bulawan, ang iyang kamot nagdalagalab. Because the earth is going to be harvested. A message especially designed for you. Ang pasidaan kay igsuonan mao nga angay nato ang damo ng atong kaugalingon. Revelation 14 verse 6. Nabati ko ang laing manulunda nga naglupad sa kalangitan, nga nagdala sa maayong balita, nga iwali ngadto tanan nga nagpuyo sa yuta, sa tanang kanasuran, sa tanang tribo, sa tanang pinulungan, sa tanang katawhan. Kini nga mensahe mao ni ang inyong nabati karon, the gospel. The loud voice that tells the people, prepare, Jesus is coming soon. What we see around are indications that we are on the verge of the end of the world. Naanatas ngilbit sa tumoy-tumoy na ta, usa na lay atong himuon ron. Turn your life over to Jesus. Moingon mo ulahin ang tanan, Pastor? Kanang mutubag tag-ulahin ng tanan, delikado na nga tinubagan. Nahinumdum ko, last illustration. Nagsakay ko, bachelor pa manangalan sa mga basa una, kaning dili pa ingon ini kagwapo ang mga karsada some years ago. Wa na ko kaapa sa aircon nga bus, gikan sa Davao, paingon sa Cagayan, apan agi patugbutuan, dili pa ng karsada sa Buda karon diri sa Bukidnon. Naapa dito agi yun, tuyok pa sa butuan. Ang akong nasakyan, ang regular na nga bus, grabe na ang wa na may lain, wa naman ang aircon. Ang aircon arang-arang unta kay walay manabako. Apan sa nagsakay ko sa regular nga bus, gawas nga ang mga pasahero manabako, nanabako sa hastang driver. Wala pa itong balaod ni Digong Duterte anong panahon na nga ang hinabako in public places sama sa basis dakpo na niya patambungog seminar o pasilhigon og 8 ka oras diya sa syudad sa Davao pa na. Apan ang mga tao na bangugan sa baho sa driver pag abot ginamo sa terminal sa San Francisco, lungsod sa Agusan del Sur. Dihagyod sa atbang sa parkingan sa bus ang dako kayong karatula nga gibutang sa Agusan del Sur Medical Association. Usa ka drawing sa lawas sa tao nga napuno sa daghang kaayong katalagman o gidescribe ang katalagman nga mahimo sa tabako diha sa lawas tao. Unya gibutang dito, stop smoking, it will kill you. Unya ang mga pasahero pagsumpot gyud sa ulo sa bus, miingon ang mga pasahero, driver, kay sige magpabuhat ang pasahero. Tanawa, kanang karatula sa atbang mo. Ito ang sa tubangan sa gisumputan sa ulo sa sakyanan ang karatula. Cigarette is dangerous to your health. Stop smoking before it will kill you. Pagkakita sa driver, mga igsoon, habi niyo gud sa iya tubaglingi sa mga tao. Ingon siya, ulahin na, dako na ko gasto. Mga kaigsuonan, naay mga tao karon nga imong pahinumduman, biyahe na ng kalibutan, biyahe na ng kahilayan. Ang nahibilin sa imong kinabuhi, gamitan na nas pag-alagad sa Ginoo. Apoy ubang tao humutubag, samas tinubagan sa driver, Pastor, ulahin na, dako na ko gasto sa kalibutan, dili na ko kabiya, naanod na ko. Mga kaigsuonan, the wisest thing for a person to do is to turn his life over to Jesus. Sugot kag sa dili, you are entangled into the same problem that the righteous are going through right now. But, in the long run, ang dunaray paglaom, ang dunay kasiguruhan sa gisaad sa Dios, sa kinabuhi nga labing maayo, ang puloy-anan sa mga linuwas, ang wanay balatian, ang wanay kasakit, ang gingharian sa langit. Alang na sa mga tao nga miila kaniya. Because Jesus is the only answer.